ilang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga bugduwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga klutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa imong kamay. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayo adlaw kaniyong tanan minaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista naghatag og kining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Tire, 50 anyos, minyo og way anak, pero buwag na mi sa akong bana. Tagua lang ang akong address sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga napalit nga butang sa akong nauyab nga dili na nako makuha og balik. Aron niya hisabtan, sugdon ko sa dihang bag-o pa lang mi nga nagkauyab. Ingon ini ang mga panghitabo. Sige na, Tiri. Sugdan ako. Mura tag mga bata ini, nga napaigot pa man kag maayo. Martin, ay baya ka nga minyo ko. O lagi, pero duga naman mong buwag, di ba? Inuon. Sige, good. Unsa nang gisigihan ni mong tan-aw sa imong cellphone, gang? Motor gang, nindot kay gang mo. Suyaan ako Ganahan ka, anak. Ganahan kayo. Pero saan man nga, dili man kaya sa kong sweldo. Basta lagi makamotor ko gingon ini ay. Ako na ang pinakamalipayon nga tao sa tibok kalibutan. Kung mauna, kuhaan ta kag motor. Ha? Sure Ingon ka? ana, ingon anang motora. Og, anak gyud ipanghani mo. Salamat gang. Mao ba? Gikuhaan ni mong motor, unya nakapangaan pa yun niya. Oo. Unyag magbuwag mo. Grabe sad kay kada. Daghan ako og gipanghatag niya. Nakita niya kung unsa nako siya kapinangka. Mao nga dili na gyud mi magbuwag oy. Og naaga ni ko laing giplano nga paliton para niya. Unsa? Unsa man? Kundo? Palitan ko ni mo kundo? Oo. Ganahan ko nga naa kay kaugalingon nga kundo gang. Ako naa naman. Nanakoy bay. Pero gusto sad nako nga naa kay matawag nga imo gyud. Kay anak gyapon nako ipangani mo. Pagkasurtiha gyud ako nimo gang oy. Salamat kasi yung pagpangga nako gang. Unsa man ako sa pagbayad nimo ini oy. Dako na ba nako utang nimo gang oy. Sa bayad gud taon. Hatag na nako nimo ang tanan gang. Wa kay utang nako. Uy, ganun niya may buhak sa akong lamisa. Hello, uy, gikan ni Martin. Napaisuwat, ako pasahon. Dearest Tiri, flowers for you. Nahibaw ko nga kuwang rani nga butang kumpara sa imong mga nahatag nako. Labi na sa motor o kondo, nga wa ko'y tampo bisag piso. Salamat kit kaayo.
Maikog na kaiko, pero nahibaw ko nga ingon ani na lang gyud ka mo pangga. Swerte sad kaayo ko nimo, Marte. Babay ritong tanan sa imong buotang uyab, tere. Nga naman. Nakit-an ako, day. Nailaing kuyog sa Martin. Ug mabdos ang babay. Unsa? Hayop ka? Nakahimo pa kag binuang nako? Iuli ang tanang gihatag nako nimo ha? Oh, masig nalimot ka. Nga nakapanganak ko ang motor o kundo. Maong dito nimo makuha og balik. Martin! Recorded by X Thunder Gaming. Gusto gyud na akong bawion ang akong mga panghatag ni Martin. Wa gyud siya tampo bisag piso sa motor ug sa kondo nga ang giplit. Dili ko gusto nga moabot sa punto nga magkinihiay mi kay mauwaw ko kung mahibaw-an ang sa mga tao kay nahibaw nga sayop gyud nako nga gipangana ko ang tanan ngadto ni Martin. Mao nangayo kog tambag sa akong ex-husband nga abogado. Unya, Mao ba? Motor kondo? mao na, Nerson. Tabangi lang ko, be. Ay, pasensya na ka, Tre. Pero dili ko makatabang ni mo, ana. Nanapod ko'y kaipon karon. Basin unyag, lainon sa pagsabot ba ko na. Mutabang pa ko ni mo. Nerson. Oh, kung mauna, kuhaon na lang nato og diretso ang motor, ay. Asa man siya nagpuyo ron? Sa kondo siguro? Unya, unsa man? Nakay duplicate nga yawi sa motor? Oh, naa. Manugo tag mo kuha sa motor, day. Hatagi kog unsay plate number, be. Dong, salamat kaayo, Dong, ha. Ay, siya pa yan, te. Ano siya ko? Unya, unsa na may plano ni mo ron? Kung dili siya makabayad nako, dili ni nako iuli niya. Oh, Daan pa gyud lagi ko. Muarig gyud. Musod sa kwarto ni mo, ha. Maminaw ra ko. Asa akong motor? iuli sa ang akong kwarta nga gipalit sa motor ug sa kondo. Dili mo ihatag? Noon sa Martin! Ayaw kong maglisod kong ginawa! Wa kay katungod maningil. Kay wa ko'y utang nimo. Pero ako, mo'y na'y katungod nga muka sa motor. Kaya nakapanganto na ako. Pangawat tingin mo, ha? Bisag sa patawag ni mo, anak! Basta kay dili na ako iuli ang motor kung dili ka makabayad na ako! Oh, mo ba? O sige, ipapulis ti ka. Ikihati ka. Apil na ang tao nga imo gisugo sa pagpakawat sa kong motor. Nagtuo kag wa ko'y ebidensya? Na ay CCTV sa grahian sa kundo. Unsa? Nabali na hinuon ang sitwasyon karon. Ako naman hinuon mao'y kawatan nga ako may nagbayad sa motor ug sa kondo. Bisag ako unta mo'y angay nga mukiha niya. Pero nanganti siya nga dad-an ko niya og pulis og ikiha pagyud ko niya. Ingon man ang akong gisugo nga mao'y nikuha sa motor. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Tungod sa akong pagkadesperada, niuyon ko sa suggestion sa akong amiga nga ipakuha ang motor nga dili mananghid ni Martin. Mag-cash out muna bago maglaro. Mag-cash bago maglaro. Pero dito, Og nanugo ra may kinsay mukuha. Pagkangaan nga ako mo'y nagsugo niya, mahimo ba siyang apilon pagkiha? Maamong ba siya? Ikaduhang pangutana. Buwag na may sa akong bana.
Pero dili pa mi annulled. Bana paghihapon ako siya sa papel. Sports na kaayo ming duha. Pwede ba nako siyang mapugos nga mo'y mahimong abogado para nako? Og dili ba ka ko mabali sa abogado ni Martin nga nag-uyab-uyab ko bisag minyo ko? Ikatulong pangutana. Sa kalagot ni Martin nga nakuha nako ang motor og dili nako iuli niya, gituok og gitamparos pa ko niya. Og witness ni Ana ang akong amiga. Kung naay mo barog nga abogado nako, dako ba ka na nga kaso para niya ang iyang pagtuok o pagtamparos nako? Na ako'y ebidensya kay nagpicture ko sa akong bunog. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Na siya letter nako sa dihang naghatag siya og buwak og nagpamatuod dito sa letter nga wa siya gasto bisag piso sa motor ug sa kondo. Naabay chance nga mabawi ni nako. Pwede ba tong gamiton para pagmatuod nga ako gyud tong kwarta ang gipalit adto? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, tire. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong voice. Today akong tingog ang inyong mapaminaw kay ako usa ka abogada. Syempre mga problema kabahin sa punto legal ang ato ang pagahisgutan karong adlaw. But kung mga medical nga mga pangutana naa si Dr. Rene Obra nga moy mutubag anang mga medical nga mga suliran. Pwede gyud ninyo ipadagay sang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, lain-lain gyud og klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Wa gyoy rason nganong di ninyo ipada ang inyong suwat, gawas lang kung maikog mo. Nganong maikog gud in taon mo, no? Kanang pagpada na tug suwat, that's therapeutic. Kanang pagsuwat lang nato daan sa mga panghitabo ug mga pangutana, makapawa na nausahay, paka-unload na sama ra gyud na sa nagpahungaw ka sa imong higala. Kami lang ang inyong higala sa kahanginan. We are your friends on air, guys, no? So di gyud ta mauwaw. Plus, ngano nagtuo kang ikaw ray na ay problema? Huy, ang kaning atong mga sukintig paminaw nga nagsigirag paminaw sa ato ang drama, hasta kaming magtatambag og ang mga artista, no? Sa RMN Production Center. Puros ta na ay mga giagian. Pero naglain-lain lang tag pamaagi kung unsaon nato pagdeal ang atong problema. Na ay uban nga magsigig hilak, pahiyom, pahipi, nalusyang na, nagusla na, di namnudlay, dim ligo, dim kaon. La, na kay problema, bati pagyud kag na, unsaon huy bangon din ha, kaligo didto. Pagwapa in town, tanaw sa amin, nalupyak na ka. No, nang huyang na imong naong din ha, unsaon na lang. Naapoy uban nga, smile, pagwapa, patsadag sa nina, rampa, kiver. Ini ko balay, hinumdum na pos problema. Pero lingaw-lingaw lang yun or kibaw mo da silang problema na uban dasig pag-ampo, no? Lain-laing pagdeal. Na uban, of course, ning pada sa ilang suwat suliran diri nato sama sa ato ang letter sender. But before that, guys, magpasalamat mi sa tanan mga nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Yes, 1 million followers, guys, no? 1 ka 0 ato ang followers. But pasabot ana usa ka milyon ka pinagyud ang nagsalig nato sa ato ang stasyon to be the source of information, no? Pinaagi sa ato ang mga radio and news program ug knowledge, information and entertainment pinaagi sa ato ang mga programa sama aning kini ang Akong Suliran. So salamat kaayo sa inyuhang padayon nga pagsalig. Mika K. Rojo, no? Hello to you, my dear. No, nagpag-greet ba dito si Madam Mika. Kisa niyang ipag-greet, Good afternoon, Attorney Elaine. Please ko shout out nilang Liling, Lydia, Alicabo, Sasan, Mary Ann ug Alna de Gracia Goles sa Purok, Yoso, Tuyan, Naga City. Miss you, Attorney. God bless. Na-meet man din ako sa Ma'am Mika K, no? Kaining hapit man diri station, nagpicture me. Ana sa siya nga, congratulations. Walay makatupong sa inyong drama sa RMN. The best gyud. Thank you, Ma'am Mika K, sa inyong padayon nga pag-meet paminaw. Also to Barangay Captain
Edgar Kamota sa Barangay Tungkil. Kay sige jud kunog paminaw pod nato ingon sa Mika K. We love you. I love you Mika K. Thank you kayis nga tanan for always listening and for your messages. Letter sender nato guys karong adlaw kay si Tere. Si Tere di nato ipada og i-mention kung taga-asa siya, 50 years old. Minyo walay anak pero buwag sila sa ilahang bana. Di na to isulti taga-asa siya, naasay gipalit. Kabahin manggugkunin ni sa iyang mga napalit nga butang sa iyahang uyab nga di nakniya unta kuno makuhag balik. So mo na ni, bag-o pa mangguni sila nagkauyab, pila gay edad aning iyahang uyab, nakalimot ko, wa man to gisulti no? Pero murag duda ko, batanon no? So unang pangutana, tungod kuno siyang kadesperada, ni uyon siya sa suggestion sa iyang amiga nga ipakuha ang motor nga dili mananghid ni Martin ug nanugo ra sila kinsay mo kuha. Pagka ngan nga siya kunoy nagsugo niya, mahimo ba siyang apilon pagkiha? Maamong ba siya? Posible gyud no nga maamong gyud ka og kuha ana kay ikaw may nagsugo. So inig panahon no nga ikaw na'y magpangupasanginlan ana, mao na gyud pod ni. Maangin gyud ka kay ingnon man nga gisugo ra ko. So namang guni lain-lain nga klase sa principal ang kanang mga mubuhat og krimen. Principal by direct participation, principal by inducement, principal by indispensable participation. Principal by direct participation, ikay ni buhat sa akto. Meaning, katong nagkuhas motor mo na siya nga klase, no, makihaan na siya. Ang kanang inducement, ang nagsugo, posible gyud nga ikaw na, no, ang sugo nga diha sa gyud ka. Maigo, no, so mo na. Ang chance mayon jud ko dako gyud pod pero nam sa tay depensa ay kabalaka. Kaduhang pangutana, buwag na mi sa akong bana pero dili pa mi annulled. Bana paghihapon nako siya sa papel. Sports ra kaiming duha. Pwede ba nako siyang mapugos nga maoy mahimong abogado para nako? Og dili ba kaha ko mabali sa abogado ni Martin nga nag-uyab-uyab ko bisang minyo ko mao na din ha. Kung okay ra mo sa imong bana, ayaw na lang nagubta, no? Ang imuhang relasyon sa imuhang bana. Let it be peaceful at that. Kay basin siya na napud siya lain, wa na lang mo hilabtanay, but I hope time will come nga inyo nagyud ng tarungon ang inyo nagyud ng tarungon ang kahimtang inyong kaminyoon nga magpaanal na gyud mo. Inyong sitwasyon ba? At least inyohang ma-formalize nga wala na gyud mo'y sabit to ha. Kay lisod man kaayo kung naa. Anyway, ikatulong pangutana. Sa kalagot ni Martin nga nakuha nako ang motor ug dili nako iuli nun niya, gituok siya og gitamparos og witness ana ang iyang miga kung naanay mo barog nga nag-abogado nako dako ba nga kaso para niya sa iyahang pagtuok ug pagtamparos nako na ako'y ebidensya nga nagpicture ko sa akong bunog aw kani bawsi gyud ta ani no bago ra man gyud ta na mag-celebrate sa 18 days of activism on ending violence against women akani mao gyud ni grand finale nato pwede gyud tang mo file og physical violence no RA 9262 bawsi gyud kaayo ni pwede kaayo through your witnesses mga medico legal pag gyud siguro unta to kung napay bunog nga makita dapat immediately magpakurasyon gyud ta dayon sa kanang government hospital nga magpa-blatter gyud ta dayon ana gyud unta na dapat ha. Ikaw pa to katapusang pangutana naa siya'y letter nako sa dihang naghatag siya og buwak og nagpamatuod dito sa letter nga wa siya'y gasto bisag piso sa motor ug sa kondo. Naabay chance nga babawi ni nako pwede ba to gamiton para pagpamatuod nga ako yung kwarta ang gipalit ato. That one and plus other proof of payment. Kung ikaw ang direktang nagbayad dito na animong kopya sa resibo, mga testigo, mga cheque, mga bank details, mga padala nimo, pwede gyud na nimo gamiton as proof nga ikaw gyud ang nagbayad ana ug wa siya'y tampo ug pwede man gud pod na nga joint ninyo no so muni kay nagpuyo man mo no you were together for a time so pwede gyud na nato ma-consider nga co-owner ka so dili gyud kaniya makihaan nga gikarnap nimo ang motor no ang ownership lang niya ana dinha na nato basin mahimong issue pero I don't think dapat ka ana mag-uol pero I think you should pursue the vowsy case kay dili gyud na pwede nga dapatan ka tukon ka no gitamparos ka ug usa ka laki ka relasyon pag yun nimo no bahala nagwa na mo basta kay dili man na license no dili man nasuko siya nimo kasuko pero nung kang mangabusar ka
or manakit kag tao, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini gihapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mga higala, ania